Kinabuhing gwardya. Una sa tanan, shout out sa mga gwardya, mga ka 5'9" din ha. Adayon lang ta manginabuhi sa marangal na paginabuhi. Ang kinabuhing gwardya dili lalim ug dili nimo ni mabiay-biay kini klase nga trabaho. Ang kinabuhing gwardya patas anay ug pasensya. Pero nganong ang mga tao di man kasabot sa trabaho sa gwardya? Nganong kasagaran daghan man makiglali sa gwardya? Ang gwardya motrabaho ra ni sila sumala sa ipatrabaho sa ilang amo ngadto sa ilaha. Pero nganong makiglalis man gyud ang mga trabahante ug mga customer sa mga gwardya? Labi na parte sa pag-check sa resibo. Mingon dayon, wala may mangawat gatuog amo ni nga gipupo sa suod ning mga item. Pero nganong inana ilang tinubagan sa gwardya? Nganong yano-yanuhon nila ang gwardya? Abi nila ang gwardya mayano-yano ra. Sapagkat tinuod lang dili mahimong gwardya ang usa ka tawo kung dili siya lisensyado ug walay sakto nga training. Kay ang usa ka gwardya lisensyado og sakto sa training. Pero sa kasagaran sa mga tawo agi respeto sa gwardya. Wala ko magpasakit sa mga tawo, wala ko magigo sa mga tawo. Ako rang gisulti ang tinuod. Dapat respetoon unta ang gwardya tungod kay dili lalim ang ilang trabaho. Tungod kay ang ilang trabaho buwis buhay, pinatuluag singot, walay tarong sa paglingkod, ang ilang snack, ilang break, dali ra kaayo. Pero nganong ang mga tao trabahante dali man masuko o malain man sila sa gwardya? Kabalo mo ang gwardya patas anay gyud og pasensya. Kabalo mo nga din kasagaran sa mga news adunay mga pangitabo, gwardya o partis trabaho, nga din adunay nahitabong dautan. Tungod ra pud sa mga tao nga hilabihan na gyud kapilisupo. Nang grabe na pod pagkadautan ang ilang mga binuhatan ngadto sa gwardya. Labi na sa mga sinultian ilang pasakitan ang gwardya. Kabalo mo ang gwardya dili robot. Puputong sad na sila dili madugay. Munang kasagaran sa news makita ninyo ang gwardya makapusil tungod ra pod sa mga tao, tungod ra pod sa mga tao nga way respeto sa gwardya. Munang hinaot respeto unta nato ang gwardya. Tungod kay ang gwardya mao ni ang pagprotekta sa kabtangan ug katawhan. Ang kinabuhi sa gwardya di gyud nimo mabiay-biay ug dili lalim kining klase nga trabaho. Tungod kay buntag gagabii ang ilang trabaho. Nagtukaw sila sa pagbantay sa kabtangan. Ang kinabuhi sa gwardya dapat unta respetoon sa mga katawhan. Kung mahimo, suportaan ang mga gwardya. Kay dili lalim ang ilang trabaho. Kung ikaw naminaw niining unitan-aw ni mong video, please like and follow my content sa mga daghan pang mga content nga atong i-post. Labi na sa mga ka 5'9" din ha nga mutan-aw ni mong video, please support my content para daghan pa mga gwardya matabangan ug dili mayano-yano sa mga katawhan. Kay ang kinabuhi nato mga gwardya dili tiyaw-tiyaw.